Sa imong pag-alaga sa Dios, ana ba kanimo ang pagtuo o nailalom ka ba hinoon sa balaod? Dinhi ning videoha mao kini ang atong paghisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning videoha inyong mapaminawan ug masaksihan ang among pagkikinabuhi sa maong tawo nga kanunay kong gisgutan nga kaninyo nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug kun kamo makadungog sa iyang tingog nga nagaingon nga anak kamo og kanako, ayalong kamo kalibog og katingala mga igsoon kay ang espiritu na kana ang nakigsulti kanato. Gamit lang ang kasing-kasing ug hunahuna sa iyang gigamit nga tao kasama kanato. Daghang salamat sa inyong pagsabot ug karon ato siyang paminawan. Anak ko'y pangutana, Brad, bahin sa pagtuo o balaod o unsay kalahian sa balaod o pagtuo. Kato lang, salamat. Ang balaod, para magod na ang balaod aron matuman ang ato ang mga pagtuo sama sa balaod sa sugo samahan. Alo na ako'y yatang kaninyo mga suko, higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing o kanana kadlok Diyos ang amahan, higugma usab ang inyo isikataw sama sa inyong kaugalingan. O adunay mga balawat, haron matuman ka na. Nasulat ka na sa balaang kasulatan. Aron makita nga nahigugma ka mo. Pagpaupas, pagpasaylaw, higugmaan yung kaway. Ayaw panglibak, ayaw paghukom, o daghan pa nga balawat. Haron matuman ka na. Sa kalibutan ho ninyo, kabalawat. Kaya haron man malinaw no usab ka mo. Tama sa tawhanon ninyo nga balawat. Doon na may nabuno. Ado na may nagatiman. Haron malinaw ang inyong nasod, ulungsod. Ado na kami balawat. Sama usab. Niana ang balawat sa Diyos. Kung diha ka mo, sa alam, nga nianha lang ka mo tungod sa balaod. Balaod sa inyong gituuhan, nga mga reliyon. Nianha lang ka mo din ha. Apan wala ka mo sa inyong pagtawag. Nailalom ka mo sa balaod. Mga pagpakarong inyo lamang. Sama sa akong gingan. Kung moanha ka mo sa laran, sa altar, biyahe sa ninyo. At tuwa niya sa ninyo ang iyong tao, gikasilakan, gikayupsan, pangagpasaylo, ug pasayloa sila. Kung nituo ka mo, dili na mo kinahanglan nga moadto kanila. Kay mosulod ka mo dito sa simbahan, halaran, andam na tanan. Tugod kay nintuman man ka mo, nintuo man ka mo, sa akong balaod, magyatag ka ninyo. Magunsa man, nga niadto ka mo sa simbahan, nagaampo ka mo. Ana ka na, akong ginatudlo ka ninyo, matuman ang pagbuhat, dinhi sa yuta, mayon sa langit. Apan wala man ka mo nagatuo sa akong gisulti, nga mga balaod. Wala man ka mo natuo, nga nadlo, kadluki ang Diyos. Wala man ka mo natuo, sa balaang kasulatan. Busa, sukway ang inyong binuhatan. Kay nailalom lamang kamo sa balaod nga tawanan. Matag reliyon, mga pari ug mga pastor. Adunay mga balaod, haron daghang magsimba. Adunay gibuhat kamo nga balaod nga tawanan. Sukway sa balaod nga akong gihatag kaninyo. Mga balaod, kaya naa sa balaang kasulatan. Busa tumana ninyo ang namunuan. Apan ayaw lang sunda kung aduna sila'y
mga binuhatan nga sukway sa balaod nga inyong gituhan. Ang balaod nga akong gihatag kaniyo aron dili kamo kanunay mag-away, magsumpaki. Ana ka na sa balaang kasulatan. Mga sadihang nagpakamatay ako. Ang anak sa Dios nga sama kaninyo. Akong gitupas ang inyong mga sala, pinaagi sa pagpalansang sa krus, o gibilin ko sa mga apostolis ang kalinaw manaa kaninyo. Kung tumanon ang balahod nga akong gihatag kaninyo, haron makita kamo nga adunay pagtuo. Anak, unahon sa ninyo ang pagtuo. Una kamo musulti sa balahod. Kay nudagtuo kamo, mubuhat kamo sa balahod nga akong gihatag kaninyo. Malinahon kamo, kaya naaman nino. Tama sa akong giingon kanunay kaninyo. Ang mga dautan nga nakig-away o nakigbingkil kaninyo, higugmaa sila. Mao ka na ang akong balahod, inuban sa pagtuo. Kung dituo ka mo, kadako. Kung dituo ka mo sa balaang kasulatan, kung dituo ka mo sa mga punga akong gibilin kaninyo, ginabitbit niyo kanunay, ilalom ka mo sa balahod. Nga balahod, pinaagi sa inyong pagtuo. Kay kung nisimba lang ka mo, nigamit ka mo sa akong pangalan, nga Kristohanon, nigamit ka mo sa pangalan nga Kristohanon, kay gibunyagan ka mo sa espiritu o kalayo. Igo lang ka mo dito man sa balahod. Apan wala man ka mo nito man sa gibunyag kanyo, mao ang espiritu. Abot kong ipasabat, iusahan ninyo ang inyong lawas, pinaagi sa pagtuo. Anak, ang pagtuo iya sa espiritu. Ang balahod, ang lawas ninyo mo'y mubuhat, kay inyong magkining mahikap, inyong magmakita. Tanawa, di ba kung adunay balahod, niadto ka mo sa altar, tugod sa balahod, asa naman ang inyong pagtuo? Ang pagtuo, anak, anaadiha ang kaalam. Kung nituo ka mo, maalamon ka mo, kung asa ka mo, baik. Kung dibuhat na ka mo sa balahod nga akong gihatag kaninyo, inubanan sa inyong pagtuo, maalamon na ka mo, og bantigo na ka mo, mutanaw sa inyong lawas, og mantigo na ka mong mugamit sa inyong mga mata, alang lamang sa inyong lawas. Apan kung anaa ka mo sa balahod, ilalom ka mo sa balahod, ang inyong lawas, ang inyong mga mata, ang inyong mga danggan, ang inyong mga kamat, inyo ka ng gamitan, ngadto sa uban. Tanawa ka lang, ang inyong paggamanan, dagang nag-ingan, nga sila nag-alakan, nga Diyos nun. Apan tanawa ang pinuhatan, tagsa-tagsa ka mo, muatubang inigabot sa panahan. Apan ayaw lang sila kami, kay sila man ang namunuan. Tumana lang, tahura lang sila, apan ayaw lang sunda ang ilang binuhatan. Kung nituo ka mo, anaan yung pagtuo, tumano ninyo ka na ang akong gisulti kaninyo, kaya anaa ka na sa balaang kasulatan. Apan unsa karon ang gisunod sa kadaghanan, nauna na ang balahod, apan wala na ang pagtuo. Ang buot kong ipasabat, kung nituo ka mo sa akong giingon kaninyo, kahadlok kiniyang Diyos, kay siya ang tag-iya sa inyong espiritu. Siya ang magbuhat sa kulan. Yuta lang ka mo nga buhatonan sa kulan. Magbuhat ba di ka mo sa hugis ug panagway niini. Sama sa kong gingan, sama ka mo sa sakpat, sama sa payak. Ada ka na sa balaang kasulatan, kay ang gisunod karon sa kadaghanan, mao man ang balahod. Niadto na sila, nagahiskot, nagaampo, apan wala ang ilang pagtuo. Kay kung anaalang kanila ang pagtuo, libuhat sila sa akong gisulti nga balahod, haron matuman ug makita nga nituo siya kadako.
Nituo siya sa nagpalangsang sa krus. Nituo siya sa nagdupa alang sa inyong mga sala. Apan tanawa, nagbuhat silang balahod. Sukuhay na sa pagtuo. Kaya napugos lamang ang mga tao pinaagi sa balahod. Dili makadawat o mga seremonyas, mga sakrimento, kung dili kanunay mutuman sa ilang balahod. Mao ka na anak, dako ang kaakuhan sa nagsulti sa balaang kasulatan. Dako ang kaakuhan sa nagabunyag kaninyo. Kay ginakinahanglan kayat nga nagbunyag sila ug magpakita nga sila tinuod nga sinuko sa Dios. Dito sila kay nagbuhat silang balaod. Apan wala ang ilang pagtuo, kay giusab na nila ang balaod nga magpakita nga nituo kamo og nahadlok sa Dios. Nasabtan ba ninyo, mga anak? Amen. Kinahanglan kayat maunahon ang pagtuo. Haron mo tuo kamo sa balaod nga mao'y makapabalaan kaninyo. Kung mutuo na kamo o mabuhat kamo sa balaod, ana-ana kaninyo ang kaala nga dili niyo matagamtaman samtang anaa pa kamo sa kalibutan. Kaya ang inyong gipanganday sa tawhanon lamang ang kahibalaw, pagtuon o anaa ka na sa balaang kasulatan. Daghang nagsulat og mga libro, naghago ako lang sa ilang pagtuon o nag-usik-usik lang sa panahon. Ang tanan anak, ana sa balaang kasulatan. Mga gikutuis kini sa mga kadaghanan. Ang balaang kasulatan, nagpili sila. Haron sila mahimong mapahitasan. O nagbuhat silang balaod. Gawas sa balaod, pinaagi sa pagtuo. Nasabtan ba ninyo, mga anak? Amen. Amen. Busa, tuo ka mo. Kaya doon na ako'y balaod. Haron makita nga kamo tinuod nga nagtuo. Salamat ka ninyo. Salamat. Salamat.